Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Balyangaw sa pangdalaga ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong tulumanon sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa ngalan sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa sponsor church niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Dasmariñas City, Cavite. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Hangad nagaimbitar sa matag usa nga maminaw uban ang pag-abli sa Biblia aron masuta kung aduna may basihan ang gitudlo ning inyong ubos nga higala ning takna sa kahaponon. Niadtong milabay nato nga mga pagtuon, atong nasayran ang dili maayo nga balita nga kitang tanan makasasala tungod kay misupa kita sa balaod sa Ginoo. Bisan pa og buutan kita sa atong pagpamati sa atong kaugalingon, nagpabilin ang kamatuoran nga kita makasasala ug nahailalom sa kapungot ug tunglo sa Ginoo. Nasayra nato kining tanan pinaagi sa atong pagtuon sa napulo kasugo nga tataw kaayong nagpahibalo kanato nga dili kita humot atubangan sa Ginoo tungod kay kitang tanan nagasupak sa iyang balaod. Mao kini ang unang bahin sa ebanghelyo ni Kristo. Mga kahigalaan, ang but ipasabot sa pulo nga ebanghelyo gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ang but ipasabot good news. Pero dili nato masabtan ang good news, or sa dili pa nato masabtan ang good news, kinahanglan una natong masabtan ang bad news. How can you appreciate the good news if you do not know the bad news? Dili nako madayeg ang akong higala nga muingon, "Oy, good news pastor. Naay libre nga tambal sa ulcer para nimo." Amo ba? Wala man koy ulcer. Ihatag na lang na sa uban. So nakita nato mga kaigsunan, dili nato madayig ang good news kung dili nato masabtan ang bad news. Unsaon man ako ang tambal sa ulcer kung wala ko'y ulcer in the first place? Well, as far as spiritual matters are concerned, what is the bad news? Well, the bad news is this: you are a sinner in the sight of God. You have violated His law, and His law condemns you as guilty sinner in the sight of God. Dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon, mao nga gikinahanglan nimo ang manluluwas. And the good news is this: Jesus Christ came to seek and to save the lost. Mianhi si Kristo aron sa pagpangita ug pagluwas sa mga nangawala, and He did it by offering His body as a sacrifice for sin. A perfect and sufficient sacrifice by blood, for without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Karon, ang uluhan sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon mao kini: unsa ang tinuod nga pagkaila sa Ginoo? Usbon ko, unsa ang tinuod nga pagkaila sa Ginoo? Nay ubang mga tawo moingon nga alang kanako ang Ginoo, dili mahibalong masuko tungod kay gugma man siya. Ug kasagaran sa mga tawo nga nagbato ni ining maong pagtuo, dili nagatuo nga adunay walay katapusan nga silot sa impyerno. Alang kanila, dili makahimo ang Ginoo sa pagpaanto sa mga tawo sa impyerno hangtod sa kahangturan gumikan kay maluluyon man siya. In fact, naadyo ko'y nahimamat nga mga grupo nga nagaingon nga ang impyerno giandam lamang sa Ginoo alang kang Satanas ug sa mga demonyo ug dili alang sa mga tawo. Nagani po'y dako kayo nga grupo sa relihiyon sa kalibutan nga dili jud motuo nga dunay impyerno. So atong tun-an gikan sa Biblia kung balido ba kini nga pagtuo. Sa laing bahin,
Naapoy uban nagatuo nga ang Dios naara og kasuko kanunay, dili makamaong mupahiyom ug makalilisang kaayo. Kining mga tawhana, mga kaigsunan, ginaharian og kahadlok sa ilang kasing-kasing kanunay. Ato pong tun-an gikan sa Biblia kung balido ba kining maong pagtuo. Well, aron atong matubag or atong matanaw ang kinatibuk-an nga kinaiya sa atong Ginoo, ako kamong giawhag sa pag-abli sa Biblia sa Roma Kapitulo 11, versikulo 22. Roma Kapitulo 11, versikulo 22. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, "Tan-awa karon ang pagkamaayo ug ang pagkabangis sa Dios. Pagkabangis alang kanila nga napukan, apan pagkamaayo alang kaninyo kun magpadayon kamo diha sa iyang pagkamaayo, kay kun dili kamo usab pagapuuhon." Ang yabi niini nga bersikulo mao ang gamay ra gyud kaayo nga pulong nga og. Ang giingon sa Biblia, pagkamaayo og pagkabangis sa Dios. Dili pwedeng mag-concentrate lang ta sa iyang pagkamaayo, pero atong isalikway ang iyang pagkabangis. O klaro kayo ang giingon sa Roma 11:22, duha ang kinaiya sa Dios nga gipasabot dinhi, pagkamaayo og pagkabangis sa Dios. Dili pod pwede nga mag-focus lang kita sa iyang pagkabangis, unya nakalimtan na nato ang iyang pagkamaayo. Kinahanglan nga atong tan-awon ang parehong bahin sa gipadayag sa Biblia nga kinaiya sa Dios. Mo kini ang balanse nga pagkaila sa Dios. Okay, so mao kadto ang atong unang teksto. Ang ikaduha, atong basahon ang Exodus Kapitulo 33, versikulo 18. Exodus 33, versikulo 18, ug ang partner nga teksto niini, Exodus 34, versikulo 5 hangtod sa 8. Atong unahon pagbasa ang Kapitulo 33, versikulo 18. Ang giingon diri, miingon si Moses, "Palihog ipakita kanako ang imong himaya." So atong masabtan diri mga kaigsunan nga gihangyo ni Moses ang Ginoo nga ipakita sa Ginoo kaniya ang iyang himaya. Ug gitubag sa Ginoo ang hangyo ni Moses sa Exodus Kapitulo 34, versikulo 5 hangtod sa 8. Ang giingon diri, "Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa panganod ug nagtindog didto uban ni Moses, ug gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moses ug miingon, Ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Nahigugma gayod ako ug nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan." Mga kaigsunan, mao kini ang pinakaduol nga mabatunan sa usa ka tawo mahitungod sa pagpaila sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Ug matikdi, mga kaigsunan, adunay duha ka bahin ang kinaiya sa Dios nga iyang gipadayag ngadto kang Moses. Mura og nagkasumpaki kining duha ka kinaiya sa Dios. Sa unang bahin, giingon diri, ang Ginoo maayo gayud kaayo. Sa ikaduhang bahin, ang Ginoo Dios sa hustisya ug balaan nga Dios, ug kinahanglan gayud nga musilot sa mga nakasala batok kaniya. So murag nagkasumpaki ang duha ka kinaiya sa Dios, pero dili nato pwedeng dawaton ang isa unya isalikway ang isa tungod kay kining duha klaro kayo nga gitudlo sa Biblia. So atong tun-an kining duha karon aron mahimong balanse ang atong pagkaila sa Ginoo. Sa unang bahin, tan-awon nato ang Dios hilabihan kamaayo. Ang Dios hilabihan kamaayo. Ang pulong diri sa Exodus Kapitulo 34, versikulo 6 hangtod sa 7, ato kining isa-isahon. Ang giingon diri, una, ang Dios compassionate, maluluyon. Dali rang matandog sa kaluoy alang sa mga naa sa pag-antos. Compassionate.
Nindot kaayo nga balita, nindot kaayong pamalandungon ng atong Ginoo, maluluyon. Dili gahi ang kasing-kasing sa atong Ginoo. Ikaduha, ang giingon dire, the Lord is gracious or puno sa grasya. Ang pasabot niini, ang Ginoo andam nga mutabang sa mga naa sa panginahanglan tungod kay puno man siya sa grasya. So dili day si Maria ang puno sa grasya, kundi ang Dios ang puno sa grasya. Ikatulo, ang giingon dire, ang Dios dili daling masuko, slow to anger. Sa pinulungang Hebreyohanon, ang buot ipasabot ni ining slow to anger, ang buot pasabot, taas ug utong. Dili paghukom o pagsilot dayon ang unang reaksyon sa Ginoo sa sala sa mga tao, kundili ang pagpasensya ug taas nga pagpailob. So pinaagi niini, or kun ato kining nasabtan, dahigo nato ang Ginoo tungod kay pasensyoso ang atong Ginoo, dili daling masuko. Unsa pa, ikaupat nga description diri sa Exodus 34 verse 6 ug 7, abounding in loving kindness and truth. Ang pasabot niini, puno sa gugmang walay paglubad. Nagpadayon ang Ginoo sa pagbubo sa iyang mga panalangin bisan pangadto sa mga dili takos modawat niini. Pero kinsa ba ang takos? Ang tanan makasasala. Kinsa ang takos? Kung atong pamalandungan kini mga kaigsuonan, madayig nato ang Ginoo, gumikan kay siya puno sa gugmang walay paglubad. Ikalima nga description sa Ginoo niini, nindot kayo, who forgives iniquity, transgression, and sin, nagapasaylo og mga sala ug kalapasan. Pamalandungan nato mga kaigsuonan, andam ang Ginoo sa pagpasaylo. Andam nga mupapas o mukansilar sa atong mga utang gumikan sa kasalanan. Ingon ini ang kinaiya nga gipakita sa Ginoo kanimo higala. Ang Dios maayo kaayo. Gani kun atong tun-an ang Biblia, makita nato kining pagkamaayo sa Ginoo sa iyang pagpakiglabot sa iyang mga katawhan, ilalom sa daang tugon o daang pakigsaad. Kung imong basahon ang pagkarebelde sa mga Israelita sa daang tugon, kung sa unsang paagi gisulayan nila ug gihagit ang Dios, kung sa unsang paagi ilang gipasakitan ang Dios, mahibulong gayud ikaw kung unsa kataas ang pagpailob sa Ginoo kanila. Makita po nato kini bisan sa pagpakiglabot sa Ginoo sa kalibutan sa kinatibuk-an. Kay unsa man ang atong makita diri sa kalibutan, kasalaanan ug pagkadautan, ug unsa ang atong makita sa TV, gamay ra kaayo kana sa aktual nga nagapanghitabo sa tago. Kung dili lang ang Ginoo puno sa grasya ug pagkamaayo, dugay ra untang napukan kining kalibutana. Pero usa lamang kana ka aspeto sa kinaiya sa Dios. Aduna pay laing aspeto nga atong ikonsiderar, kay kun ato kining labyan, dili nato mabatunan ang balanse ug insakto nga pagsabot mahitungod sa atong Dios. Busa ato pod nga tan-awon kining ikaduhang kinaiya sa Dios nga tin-aw pod nga gitudlo sa Biblia. In fact, makita nato kini sumpay jud kaayo sa teksto nga atong gibasa ganina. Tanawa ang pinulungan sa ikaduhang bahin sa Exodus kapitulo 34 versikulo 7. Exodus 34 versikulo 7, ikaduhang bahin. Ang gingon dire, apan sa bisan unsang paagi dili niya paikiyason ang mga nakasala nga dili masilutan, ug iya gayong duawon ang pagkadautan sa mga amahan ug sa mga anak hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. So, atong makita dire ang ikaduhang kinaiya sa atong Dios. Unsa man, ang Dios puno sa hustisya ug balaan. Ang unang kinaiya sa Dios, ang Dios hilabihan kaayo kamaayo, mapailubon, pasensyoso, nagapasaylo ug mga kasalanan, nagatuman sa iyang mga saad. Mao katoy unang bahin sa kinaiya sa atong Ginoo. Maayo kaayo ang atong Dios. Ang ikaduhang bahin sa kinaiya sa atong Ginoo, ang Dios puno sa hustisya ug balaan. Ang giingon sa bersikulo 7,
He will not let the guilty go unpunished. Dili niya paikiyason ang mga nakasala nga dili masilutan. Ang pasabot sa pulo nga guilty, mga kaigsunan, kadtong mga tawo nga gahig ulo ug dili mahinulsulon. God will not let the guilty go unpunished. Dili paikiyason sa Dios ang mga guilty nga dili masilutan. So ang guilty kadtong mga tawo nga gahig ulo ug dili mahinulsulon mo kanay gipadayag kanato sa pinulungang Hebreyo. Kadtong nagpadayon sa pag-abusar sa kaayo sa Ginoo, pinaagi sa mapadayunon nga pagrebelde batok kaniya. Ang ingon dire, sa bisan unsang paagi, dili niya paikiyason ang mga nakasala nga dili masilutan. Silutan niya sila sa bugat gayod nga silot, muna ang giingon sa Biblia. Gani, ang silot sa Ginoo muawas pagayod ngadto sa ilang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Matud pa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 26. Ako kamong giawhag sa pag-abli sa Biblia, Roma kapitulo 1:26. Ang giingon dire, ang paagi sa Ginoo sa pagsilot kanila mao nga gipasagdahan na lang sila sa Ginoo ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon aron maani nila ang bunga sa ilang mga sala. Well, do na pabaylaing ihemplo sa Biblia nga nagpakita nga makalilisang gayud kaayo ang kapungot sa Ginoo. Duna. Unang example, ang universal nga baha sa panahon ni Noe. Baha sa tibuok kalibutan, Genesis kapitulo 7 bersikulo 17 hangtod sa 23. Napuo ang tanang katawhan. Si Noe lamang ug ang iyang pamilya ang naluwas. Ikaduhang example, Genesis chapter 19 verses 24 to 25. Makita po nato ang kabangis sa Ginoo. Iyang gipukan ang Sodoma ug ang Gomora. Si Lot lamang ug ang iyang pamilya ang naluwas. Gani ang asawa ni Lot wala makaikya sa pagsilot sa Ginoo, gumikan kay iyang gisupak ang sugo sa Ginoo nga dili gayud mulingi pag-usab sa syudad, pero ang asawa ni Lot milingi, mao nga nahimo siyang haligi nga asin. Ikatulong example sa Biblia mahitungod sa kabangis sa atong Ginoo kun musilot. Ang kamatayon sa mga Israelita nga mibiya sa Ehipto 40 anyos pataas. Gawas lamang kang Huswe ug Caleb. Silang tanan nga matay. Gawas lamang kang Huswe ug Caleb gumikan kay kadtong mga Israelites nga migawas sa Ehipto 40 anyos pataas, mga gahig ulo, mga rebelde. Mga kaigsunan, ang Ginoo musilot gyud. Dili nagkomedya ang Biblia kung naghatag kanato og warning nga sa katapusang adlaw ang Dios ibubo niya ang iyang kapungot, ibubo niya ang iyang paghukom sa mga tawo nga dili nagasunod kaniya. So atong nasayran nga ang Ginoo musilot gayod, makalilisang nga pagsilot. Mao nga dili muobra kining katarungan sa ubang grupo nga ang Ginoo maluluyon, dili niya mahimong musilot hangtod sa kahangturan, maganto sa impyerno, labihay pod, dili gyud maluoy ang Ginoo. Well, kung kaluoy sa Ginoo ang gihisgutan, mga kaigsuunan, hangtod karon ang Dios nagapadayag sa iyang kaluoy, buhi pa kita hangtod karon. Ikaw higala, buhi ka pa. Pwede namang mamatay ka gahapon or niadtong miaging semana, gumikan kay dunay katungod ang Ginoo nga mo putol sa imong kinabuhi ug wala na unta kay chance nga maghinulsol. Pero the fact nga buhi ka pa karon, ang but pasabot niini, mga kaigsuunan, gi-extend pa sa Ginoo ang iyang kaluoy sa imong kinabuhi. Apan ngano man nga sa bisan unsang paagi, dili pa ikiyason sa Ginoo ang mga nakasala gikan sa silot sa ilang sala. Ang tubag, tungod kay siya puno sa hustisya ug balaan. Atong ablihan ang Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13. Ang giingon diri, ang imong mga mata, O Dios,
putli gayod kaayo ug dili ka makatutok sa sala. So you see mga kaigsuunan, ang sala sukwahi kaayo sa pagkabalaan sa Ginoo. Mao nga mo-react gayod siya sa kapungot kung makita niya kini. Pareho ra kana sa reaksyon nato kung makakita kita og pagkaon nga gilangaw o giulod. Ludon na magani kita kaayo magtanaw, samot na ang Ginoo, balaan ang iyang mga mata. Kung makita niya ang usa ka tawo nga puno og sala, ang reaksyon sa Ginoo kapungot ug tunglo. Atong basahon ang Salmo kapitulo 5 bersikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon diri, Dios ka nga dili mahimuot sa dautan, ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili ka buot nga mo atubang kanimo ang mapahitason. Gikasilagan mo ang tanang mga dautan, gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Mao nga bisan og dili siya muhukom ug musilot dayon sa mga makasasala, pero siguraduhon gayud niya nga matagbaw ang iyang hustisya sa adlaw sa paghukom alang sa mga dili mahinulsulon ug dili pinasaylo nga mga makasasala. Unsay giingon diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa 6. Gi-extend sa Ginoo ang iyang pasensya in the hope nga ang mga katawhan maghinulsol, pero kung dili sila maghinulsol, gatigom sila. Dili kwarta ang ilang gitigom, kundi gatigom sila og kapungot sa Ginoo. Ang giingon diri sa Roma 2:4 hangtod sa 6, ug giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagkamapainantuson or pagkamainantuson ug pagkamapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang buhat. Mga kaigsuonan, kini nga pulong bugat kini, gikan kini kang Apostol Pablo uban sa lamdag sa balaang espiritu. Busa hinaot nga dili gyud mosalir sa atong kasing-kasing ug hunahuna kining mga gitudlo sa mga grupo nga ang Ginoo dili niya itugot nga silutan ang usa ka kalag sa impyerno hangtod sa kahangturan. Labihay dili gyud maluoy ang Ginoo. Oy, kung kaluoy ang hisgutan usbon ko. Grabe na kaayo ang pag-extend sa Ginoo sa iyang kaluoy sa mga katawhan nga padayon nga nagrebelde kaniya. Wala siya mosilot dayon. Naghatag siya og chance nga maghinulsol. Pero kung dili kita maghinulsol, taliwala sa kaluoy sa atong Ginoo, moabot ang panahon nga ibubo sa Ginoo ang iyang kapungot, ang iyang paghukom sa adlaw sa paghukom. Ug bisan pa og maghinulsol kita ni anang adlaw, ulahi na ang tanan. Mao nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan, kinahanglan nga pareho natong tan-awon ang pagkamaayo ug pagkabangis sa Ginoo, gumikan kay pareho kanang gitudlo sa Biblia. Ang Dios maayo. Nakita nato kini sa atong pagpasabot kaganina. Ang Dios pod hustisya ug balaan, kinahanglang musilot siya. Mao nga dawato nato ang duha. Dili pwedeng dawato nato ang isa ug isalikway ang laing isa. Kinahanglan dawato nato ang duha tungod kay mao kana ang tinuod nga kinaiya sa atong Dios. Isip aplikasyon, nakita nato nga murag nagkasumpaki ang duha ka kinaiya sa Ginoo. Maluluyon siya, mopasaylo siya, pero kinahanglan pud siyang musilot sa mga sala. This is the good news. Grabe kaayo ang pagka-bright sa Ginoo. Gisulbad sa Ginoo, gitakdo sa Ginoo ang duha ka murag nagkasumpaki nga kinaiya niya didto sa cross sa Kalbaryo. Ang Ginoo maluluyon, mopasaylo og mga kasalanan, pero kinahanglan nga musilot pud siya. Didto sa cross sa Kalbaryo, parihong nakita nato ang pagkamaayo ug pagkabangis sa Ginoo. Sa unsang pamaagi ang Ginoo mopasaylo sa mga makasasala. Ang giingon sa Biblia, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan. Pero kinsang dugo,
Tugo sa iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. Si Jesus ang misalo sa tanang kapungot ug tunglo sa Ginoo gumikan sa sala sa mga katawhan. Ang hustisya sa Ginoo natagbaw pinaagi sa gibuhat ni Jesus. Ug sa gibuhat ni Jesus, nakita nato gibuhat niya kadto gumikan sa iyang dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala nga susama kanato nga walay katakos nga luwason ang atong kaugalingon. So nakita nato parihong gugma, parihong kaluoy, parihong pagkamaayo ug hustisya sa Ginoo nagtagbo didto sa cross sa Kalbaryo. Busa ang paglaom nimo higala igsuon, mao nga imong hinulsulan ang imong mga sala. Ang kuno nimo nga ikaw makasasala, dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon, pero kinahanglan ikaw nga magtuo, musalig sa gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon aron mabayran pinaagi sa iyang dugo ang tanang silot sa imong sala. Dawata si Kristo higala, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Pag hinulsol sa sala karon dayon, dawata si Kristo, salig kaniya kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Diri lang kita taman, gumikan kay wala na kitay oras pa. Sa makausa ako kamong giimbitar sa pagtambong sa atong panagtigom didto sa panimalay ni Winstro hangad Unidos Community Bible Fellowship ugma adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 ang takna sa hapon. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Nagtapa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.